Pipila sa gi-retrench nga mga kawani sa usa ka kompaniya sa MEPZ-1 Midangop sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City aron mangayo og tabang gikan sa gobyerno. Samtang PESO Manager mitataw nga wala nakig-coordinate kanila ang naasoy'ng kompaniya. Ani ang report. Midangop kaganihang buntag sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City kining tulo sa 42 ka mga kawani sa usa ka electroplating servicing company sa MEPZ-1 nga Na-Retrench. Matod sa 25 anyos nga si Louie, di tinuod nga pangan, kinsa production operator sa maong kompanya sulod na sa 5 ka tuig. Nga niadtong Biyernes lang sila gipahibaw nga nagpatuman og retrenchment program ang kompanya. Sa akong side bam, nianhi ko dire kay ni kuan ko ba kung unsay program sa gobyerno if ever na mahitabo retrenchment nabay ayuda o wa. Base sa pakighinabi sa PESO Manager nga si Kim Francisco nga kun basihan ang ilang mga pamahayag, nahasubay man sa lagda sa dole ang mga nadawat nilang separation pay. Apan gitataw sa PESO Manager nga wala nakig-coordinate kanila ang kompanya aron unta mahanay ug maabagan gilayon ang mga apektadong kawani. Hinoon matod ni Francisco gawas sa job fair karong Abril 14 nga pasiugdahan sa PESO Lapu-Lapu. Nakig-alayon usab sila sa ubang mga kompanya nga may mga special recruitment aron maabagan ang na-retrench nga mga trabahante. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Meron Hina, GMA Regional TV Live.